Maayong adlaw kaninyong tanan, kumusta? Ah, Shalom ato nang naantiguhan. Shalom means peace be with you. Ang kalinaw mag-auban kaninyo, so ato nang i-practice. So kumusta kamong tanan? Hinaut pa unta nga maayo ang inyong kinabuhi karon bisan sa kalisod. Kinahanglan mo tuo kita nga ang Dios nagauban sa kalisod sa atong kinabuhi. Okay, sa dili pa kita magsugod, I just want to say thank you, daghang salamat sa mga tawo nga mitabang aron nga kita maka Bible study, makatuon sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao'y atong pagkaon spiritually sa espirituhanon, nga atong mahibaw-an nga si Jesus lamang ang magahatag og kinabuhi nga walay katapusan. So sa dili kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga muuban kanato karon. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga sama sa gihapon kami makatuon sa imong pulong. Hinaot pa unta nga sa pagsalom namo sa imong pulong, makakuha kami og mga prinsipyo, Lord, nga kami mutuog mosalig kanimo, nga kami mutuog nga ikaw nabanhaw ug karon anaa ka sa lugar sa imong amahan, ug usab kami makaanha kung kami mosalig kanimo nga makauban kanimo. Lord, wala kami mahimo karon kung dili ka mutabang kanamo. Among gihangyo ang Espiritu Santo maoy magipatигbabaw sa tanan sa among kasing-kasing, humuka unta among kasing-kasing karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Kadaghanan kanato tungod kay sige natong mahibaw-an nga ang atong Ginoong Kristo gilansang sa cross ug siya nabanhaw, mura og dili na kaayo gihatagan natong dako kaayong bili kay sige natong madungog. Apan dili gyud nato na walaon. We should not lose the wonder, katingalahan sa iyang gihimo didto sa Kalbaryo. Nga dili unta nato ni malimtan, ato ning hatagag dako kay importansya nga si Jesucristo namatay, pag-hope after 3 days nabanhaw siya. So mag-review kita sa usang semana. Gatuon kita sa sinulat ni Juan sa kapitulo 20, doon na kitang matapos mahuman. After 20, ang kapitulo 21, mahuman na ang atong pagtuon sa sinulat ni Juan. So mag-review kay wala nato nahuman sa usang semana. So as a review, basahon akong uban, dili tanan pero katulang importante nga akong gipili. So guys, abrihan na ninyo ang inyong Bible sa kapitulo 20 sa sinulat ni Juan. Ang libro nga Juan na sa New Testament, ang una Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. So naana kita sa kapitulo 20. Okay, kapitulo 20 og atong mahinumduman nga ang pagsulat ni Juan. Basahon ako ang versikulo 1. Og sa nahaunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan sayo sa kaadlawon. So dinhi atong makita na importante kaayo ni nga sa unang adlaw sa semana. Wala ba mo nag-wonder na tingala nganong kadaghanan sa mga simbahan karon nagsimba man musimba og Domingo? Kita usab nahibalo sa tinuod gyud nga dili lang kita musimba sa Domingo, pero kada adlaw ang atong kinabuhi mao'y pagsimba sa Ginoo. Makasimba kita bisag dili Domingo. Apan nganong Domingo man atong pagsimba? Sa atong pag tuon, atong mahibaw-an nga
gasugod na ang mga Kristiyanos sa wala pa nahuman ang 100 years nga namatay ang atong Ginoong Kristo. Nagsimba na sila og unang adlaw sa semana, Domingo. Kay kadaghanan sa mga na misunod sa atong Ginoong Kristo dili mga Hudiyo. Mga Hudiyo gaampo sila, musimba sila og Sabado. Pero kadaghanan gyud sa mga misunod ni Jesus dili ang mga Hudiyo. Ang mga Gentile na, ang mga Hintil. So wala na sila pressure nga musimba gyud og Sabado. So usa sa mga daghang mga reason nga kita gasimba og Domingo, apan kini ang usa sa mga gihimo sa unang mga Kristiyanos kay si Jesus nabanhaw sa unang adlaw. Ug miadto usab, mikayab usab siya sa langit sa unang adlaw sa semana, Domingo. Mao na usa sa mga reason. Okay? And then kinsa man ni si Maria Magdalena? Atong nahibaw-an nga si Maria Magdalena taga Magdala. Si Maria Magdalena, ang history, ang mga tao, ang mga writers miingon nga kanang Magdala daghang kaayong mga babae nga ilang ibaligya ang ilang lawas. So ang ilang paglantaw nga kini si Maria usab nga taga Magdala. Si Kristo atong mahibaw-an nga gikuha niya ang 7 ka demonyo niya. So she is really a bad girl. Pero dako natong mahinumduman nga bisag unsa kadako sa sala kining prinsipyo dako usab ang pagpasaylo sa Ginoo. O ang mahitabo katong mga tawo nga dakog sala nga gipasaylo kadto sila ang nahigugma og husto sa atong Ginoo. Kadong napasaylo na si Maria Magdalena, nahimo na siyang sumusunod ni Jesus. So dini usab atong mahibaw-an sa verse 5 review og sa pagtikubo niya aron sa paglili kini si Maria Magdalena, iyang nakita ang mga panaptong lino og nahimutang didto apan wala hinuon siya musulod. Si Maria Magdalena, siya ang unang Kristohanon nga nakakita ni Jesus sa iyang pagkabanhaw. Siya ang unang babae nga nakasulti conversation sa atong Ginoong Kristo sa pagkabanhaw. Dili sila si Pedro, dili sila si Juan, dili katong mga disipulo, kundi si Maria Magdalena. So very interesting nga kining babae nga sa atong paglantaw makasasala apan gipasaylo. So guys, ayaw mo paglantaw sa usa ka tawo nga daghang sala kay ang Ginoo makapasaylo. Ikaw ako gisugo usab nga makapasaylo. Dili sayon apan sa gahom sa atong Ginoo makapasaylo kita. So mao to si Maria Magdalena. And then miadto kita sa pagpakita ni Jesus ngadto kang Maria Magdalena. Okay? And then after that, ang pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. So dito atong nakita nga ang mga tinun-an dito sa usa ka balay nagtago sila kay nahadlok sila, ilang gisiraduan, gitrangkahan ang balay nga ilang gipuy-an aron nga dili sila madakpan sa mga religious leaders, sa mga Hudiyo. Kay sila sumusunod man ni Jesus. So ang ilang paglantaw nga sila usab ang sunod. So dito sila gatago. And then atong hibaw-an nga sa kalit nagpakita si Jesus dito sa ilang atubangan, nangahadlok sila. So atong makita dito nga bisag sirado ang balay, gitrangkahan, bisag
Si Jesus wala gakuha og hagdan apan misulod lang siya. Atong mahibaw-an nga ang iyang lawas, kining lawas niya nga makasulod lang bisag unsa, lain ang iyang lawas. Lain ang iyang lawas sa iyang pagkabanhaw. Apan usab mahibaw-an nato nga ang iyang lawas murag pareha gyapon kay iya mang gipakita si Tomas nga tan-awa ang giagian sa lansang, ang giagian sa bangkaw, tan-awa na. Ug ato usab mahibaw-an nga si Jesus 40 ka adlaw usa siya may bayaw. And then ato usab mahibaw-an nga mikaon si Jesus og isda. So usay makatingala kita nga ang lawas niya sa pagkabanhaw musulod lang bisag unsa ka dako siguro sa semento or musulod lang sa bag-ong lawas niya apan makita usab nato ang iyang lawas. So lain kayo ang mukaon usab siya. So mao na ang naitabo sa pagsulod ni Jesus. Pagsulod ni Jesus sa kwarto nga dito nagtago. Unsa may gihimo ni Jesus? Nasuko ba si Jesus nga kamo wala mo'y kapuslanan? Ako dili ko makasalig nimo. Ikaw Pedro, misaad ka. Apan unsay nahitabo? Imo kong gilimod katulo kamong tanan nanalagan. Ang mga babae mao'y nagpabilin og si Juan. Mao ba nay gisulti ni Jesus sa diyang pagkakita niya, pagkahinagbo niya, pagbisita niya? Mao ba nay gihimo? Wala. Kabulo kag mo sa gisulti sa in English, peace be with you. Ang kalinaw magauban kaninyo. So usay makaingon kita sa mga tao, peace be with you, peace be with you. Guys, gusto kong kamo mahibalo nga importante kaayo ning pulong nga peace be with you sa gisulti ni Jesus sa iyang mga disipulo. Mingon siya nga wala ko'y kalagot ninyo. Pedro, wala akong malagot. We are at peace. Kalinaw ako. Magmalinaon ta dinhi. Dili kita mag-away, dili na ako mo kasukan. Apan ang kalinaw magkauban kaninyo. So, ang atong Ginoo usab nagahatag usab kanato kanang pulong nga shalom, kalinaw. Nganong magmalinawon man kita? Nganong malipay man kita sa pulong nga shalom, kalinaw? Magmalinawon kita tungod kay ang gihimo ni Jesus didto sa Kalbaryo makapalimpyo sa atong sala. Kay kung sa ato lamang nga abilidad, sa atong makaingon kita nga ako professional, daghang kong naantiguhan, daghang kong kwarta, maayo kong tao, sa kana lang abilidad, ingon ana, dili na makaluwas. Kundili ang atong pagsandig sa gibuhat ni Jesus dito sa Kalbaryo. Mao na nga aduna kitay peace of mind. Aduna kitay kalinaw. O kita usab dili na bondage. Dili na kita servant sa sala kay giputol na ni Jesus kanang bondage, kanang gikaptan kita sa sala. Sa dihang kita atong gihangyo si Jesus nga mosulod sa atong kasing-kasing. Kanang pagkaput sa mga sala mawala na. Wala na'y kusog. Apan makasala gyapon kita. Dili ko moingon nga dili kita makasala. Makasala gyapon kita. Apan adunay peace of mind, adunay kalinaw kay si Jesus misaad nga pasayloon kita. So then moadto na kita sa versikulo 24 sa kapitulo 20. Magsugod na ta. So mao kadto ang atong review. So abrihan nato, basahon nato ang kapitulo 20 versikulo 24.
magtanaw ninyo ang pagkawalay pagtuo ni Tomas. Usa sa napulog duha sa nga mao usa sa napulog duha nga mao si Tomas nga ginganlan og kaluha. Wala mahiuban kanila sa pagtungha ni Hesus. Wala ta kay balo ngano si Tomas, wala, pero sa pagbisita ni Hesus dito sa ilang balay wala siya. Busa, versikulo 25, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an nga nanag-ingon, Tomas, nakita namo ang Ginoo. So excited sila kay si Tomas wala man. So normal nga, hey Tomas, so wala ka dinhi, ang Ginoo, si Hesus, ang atong teacher, mianhi nabuhi. And then unsa may reaction ni Tomas? Apan siya miingon kanila, gawas kung makita ko ang inagian sa mga lansang diha sa ayang mga kamot, o ikapasulod ko ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang, o ikapasulod ko ang akong kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako mutuo. Mao iyang ingon sila, to touch, to see is to believe. Mao iyang practical siya. Tanaw nato ni si Tomas, hinay-hinay lang ta nga atong i-criticize si Tomas kay kita usab may pagka-Tomas kita. Kini si Tomas, ang ngalan niya nga twins na asiyay unsay giingon dinhi nga si Tomas kinganlan gandan siya kaluha. Si Tomas walay kaluha pero ang ngalan niya kaluha. Kinsa may kaluha ni Tomas karon? Ikaw ug ako, kaluha kita ni Tomas. Adunay mga panahon nga dili kita mutuo mo sa alig ni Hesus. Dili kita mutuo nga sa kalisud sa atong kinabuhi nga si Hesus duol lang kanato. Dili kita mutuo og musalig nga ang kalisod sa atong kinabuhi gigakos kita sa Ginoo. Apan wala nato mahibaw-an, dili kita musalig sa Ginoo. Daka mga butang nga dili ta musalig sa Ginoo. Gusto nato nga ebidensya. Ikaw ako karon kini nahitabo ni duol 2000 ka tuig karon. Wala kita makakita ni Hesus. Apan mutuo kita ngano man. Kay ang mga disipulo panalitan si Juan, nakita man gyud niya ang atong Ginoong Jesucristo. Nakita man gyud niya nga nabanhaw ang atong Ginoo. So makasalig kita. Mutuo kita bisag wala kita makita, apan mutuo kita. Kay ang gasulat sa Bible, Matthew, Mark, Luke, John, kadaghanan nga mga tao nga ilang gi-research, nakita nila si Jesus. And then, unsa may gisulti ni Tomas riya? So di gyud siya mutuo kung di niya makita. Usay-usab maingon na unsa man di ay dili man nimo makita ang hangin, pero naa may hangin. Makita man natong epekto sa hangin. Kung kusog kay ang hangin pila na kabagyo ang miagi sa Pilipinas karon, dili nato makita ang hangin, apan makita nato nga natumba ang lubi, natumbang saging, naay dako kay baha. Ako sa barko pa ko sa una, dili na ko makita ang hangin, pero tungod sa kakusog sa hangin, makita na ko ang balud. Aduna epekto. Bisan og wala nato makita ang Ginoo. Ato usab nga makasulti usab kita nga may bawa nato nga ang Kristohanon, makita nato ang epekto sa iyang kinabuhi. Makita nato nga si Jesus
nakasulod sa iyang kinabuhi tungod sa iyang kinaiya, tungod kay nabag-o siya. So bisag dili nato makita si Jesus, pero ang epekto niya makita nato. And then verse 26, versikulo 26, walo ka adlaw tapos niini. So tapos sa conversation nila, nga giingnan nga bingon si Tomas, dili ko mo too. Walo ka adlaw tapos niini pagkahuman, ang iyang mga tinunan ni Jesus didto na usab sa sulod sa balay. Og si Tomas uban kanila. Didto na si Tomas pagka ikaduha ng pagbisita ni Jesus. And then unsay nahitabo? Ang mga pultahan tinakpan. Apan si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala ug miingon. Ang bagong lawas ni Jesus musulod lamang bisag sirado. So, di na si Tomas. And then verse 27, versikulo 27. I should say sa versikulo 26 akong utrohon. Walo ka adlaw tapos niini ang iyang mga tinunan didto na usab sa sulod sa balay, og si Tomas uban kanila. Ang mga pultahan tinakpan, apan si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. So kanang pulong ang kalinaw importante, miingon si Jesus, aduna kitay relasyon, ayaw ka problema, wala ko moani dinig para kasukan mo, kundili kalinaw, peace ang akong dalhon dinhi. So kalma lang mo. And then verse 27, og siya miingon kang Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo og tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot og ipasulod kini sa akong kilid. Ayaw na ni anang pagkadili matinuuhon. Hinunua, magmatinuuhon ka. Og si Tomas miingon kaniya. So tanawa ang reaction ni Tomas sa dihang wala gani niya kapta. Miingon si Jesus, kapta nimo na. Nakita niya. Unsay resulta sa versikulo 28, kini importante kayo ni. Og si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Wow. Ginoo ko og Dios ko. Ang iyang paglantaw sa atong Ginoong Jesucristo, miingon siya, ikaw ang akong Dios, ikaw ang akong Ginoo. Unsa may sulti ni Jesus? Miingon ba siya nga, hey Tomas, ayaw ingna ko nga Ginoo? Wala. Naay daghang mga tao nga moingon, ipakita ninyo ang versikulo nga si Jesus miingon nga ako ang Ginoo. Bisan og dili si Jesus miingon nga akong Ginoo, pero daghang mga sitwasyon nga atong mahibawan nga siya Ginoo. Dinhi miingon siya nga si Tomas miingon, Ginoo akong Dios, Ginoo ko, Dios ko. Giakseptar ni Jesus ang gisulti ni Tomas. Kay naibalo mo, ang mga Hudiyo mituo lang sila usa ka Ginoo. Apan dinhi ato makita nga si Tomas ug ang mga disipulo mituo nga si Jesus ang Ginoo. Ang uban mo ingon nga nakalitan man si Tomas, miingon siya, oh Ginoo ko. Mao ni nahitabo. Dili na mahitabo. Ang uban mo ingon, oh my God, mukhang na panic ba? Nakalitan, dili gud buti pasabot nga miangkon siya nga si Jesus Ginoo. Apan kung tun-an sa lalumni sa original nga sinultian sa Grego, original, miingon gyud
nga si Jesus, miingon gyud si Tomas nga si Jesus ang akong Ginoo. Wala sila miingon nga nakalitan lang ko. Nakaingon, "O Dios ko." Ang grammar ani sigurado nga mi-akseptar gyud siya, mituo siya nga si Jesus ang Ginoo. And then unsa gisulti ni Jesus? Versikulo 29, og si Jesus mingon kaniya, "Mituo ba ikaw tungod kay nakita mo ako?" Dalaygon si adunay promise. Dalaygon kadtong wala man nagpakakita ngani na nagpanuo. Siya mas maayo dalaygon, mas bulahan ang mga tao nga bisag wala makikita apan mituo og misalig. Ang kinabuhi ni Jesus na tao siya mga 2,000 na katuig karon, wala nato makita si Jesus. Wala nato makita ang lansang, ang samad niya, ang giagian sa bangkaw, dili na wala ta makikita. Apan si Jesus miingon, mas bulahan kadtong misalig nga wala makakita. Nay ubang mga tawo nga to see is to believe. Ang sa atong Ginoo, ang atong pagsalig, ang atong dakong pagtuo, makakita kita sa gugma sa atong Dios. Makakita kita sa kinabuhi, sa mga pagtabang, makakita kita sa power sa atong Ginoong Hesukristo. Makakita kita, mugmusalig kita sa iyang gihimo didto sa Kalbaryo. Versikulo 30. Og sa ang katuyuan sa basahon. Kini atong mahibaw-an nganong gisulat ni Juan kining libro nga Juan. Versikulo 30. Og sa atubangan sa mga tinun-an gipanghimo ni Jesus ang daghan pang ubang mga milagro nga wala mahisulat ni ining basahona. Mingon si Juan, wala na ako isulat ang tanan nga mga milagro nga gihimo ni Jesus. Nasulat naman sa Matthew, Marcos, Lucas. Minsan wala na ako isulat ang tanan. Pero aduna naman siya tuyo nga nganong iyang gisulat. Mingon siya versikulo 31. Apan kining ania gisulat aron mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Unsa giingon gisulat? Mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo. Nga si Jesus mao ang manluluwas. Kristo mao ang Misayas, ang manluluwas. Kining manluluwas gitagna na ni sa wala pa si Jesus, mga 600 or 800 years before the birth of Jesus, gitagna na ni. Gitagna na ang Misaya muabot. Kining gitagna, mingon siya, mauni si Hesukristo, mauni ang manluluwas. Walay laing makaluwas sa atong sala, kundili si Jesus lamang. Ang atong membro sa simbahan dili na makapaluwas, kundili atong ihatag ang atong kinabuhi dina sa atong Ginoong Hesukristo. And then mingon siya, mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo. And then mingon siya, ang anak sa Dios. Si Jesus anak sa Dios, dili tungod kay ang amahan adunay asawa, kundili kung kinsa ang sa leadership, silang tanan equal sila. Mao ang Kristo ang anak sa Dios, ug nga sa pagtuo, kanang pagtuo, pagsalig nato ni Jesus,
unsa may atong tuuhan ni Hesus, unsa may atong saligan ni Hesus. Mutuo kita nga ang atong sala gilansang uban ni Hesus didto sa Kalbaryo. Ikaw ako makasasala. Ikaw ako dili makaluwas. Kung wala si Hesus nagpakamatay sa Kalbaryo, dili kita maluwas. Sumao nang mutuo musalig kita sa gihimo ni Hesus. Makabaton ingon siya ang anak sa Dios ug nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Walay lain ngalan dinhi sa kalibutan nga gihatag aron nga ikaw ug ako makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Walay lain. Kay balo ko na daghang mga tao bisan sa Pilipinas mo claim, mo angkon nga sila ang propeta, sila ang Misayas karon. Apan ang atong Biblia miingon nga siya lamang ang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Sa iyang ngalan. Walay laeng ngalan dinhi sa kalibutan nga gihatag aron nga kita maluwas. Si Jesucristo lamang. Unsa may atong buhaton karon? Mosalig ba kita sa gihimo ni Hesus didto sa Kalbaryo? Ato bang ihatag ang atong kinabuhi aron sa pag-alagad nga na kaniya? Kay siya man ang Ginoo. Ato bang akseptahon ang atong Ginoo nga maoy mo sulod sa atong kasing-kasing? Ang mga disipulo gihoy pa sa atong pagtuon, gihoy pan sila ni Hesus. Miingon si Hesus, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. And then miingon si Hesus sa mga disipulo usab nga kamo sa inyong gibuhat, sa inyong pag-evangelize, ang mga tao makabaton og informasyon nga sa ato lang pagsalig ni Hesus maoy makaluwas, mapasaylo sa atong sala. Ang mga disipulo ni Hesus nagsangyaw sila sa maayong balita. Ang uban miadto sa Saudi Arabia, ang uban miadto sa India, ang uban sa Africa, ang uban dito sa Athens, Greece. Ang ilang gisabwag mao nga si Hesus nabanhaw sa cross, nabanhaw siya, nabago siya gikan sa kamatayon, nabanhaw si Hesus. O kini siya ang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Si San Pablo miadto siya sa Greece, sa Athens, sa Areopagus. Atubang niya ang daghang kayong mga matalino, mga bright, nagsermon siya. May tungod nga si Hesus nabanhaw. Mao ni maayong balita. Nga si Hesus nabanhaw, ikaw ako usab mabanhaw kung atong isalig ang atong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat nga ikaw nabanhaw. Wala ka nagpabilin didto sa lubnganan. Daghang salamat kay kami usab someday mabanhaw usab kami ug kami makauban dinha sa imong puloy-anan. Daghang salamat sa imong gisaad. Ginoo, hinaot pa unta nga among imbitahon ka nga mosulod sa among kasing-kasing. Katong mga tawo nga wala pa nila hangyua nga ikaw mosulod. Hinaot pa unta nga ilang abrihan ang ilang tagsa ka kasing-kasing aron nga ikaw makasulod ug ikaw makadumala sa ilang kasing-kasing. Daghang salamat sa imong gibuhat dito sa Kalbaryo.
Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Shalom.